Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamaturan, kundi aron sa pagdapig sa kamaturan. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes pizza 26 na. Yaning buwan karon mahigala sa Pebrero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to iskutanan karong buntaga mga kaigsunan. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni sa Sugbo karong adlaw alang sa tambungan ini nga duha ka mga activities diha sa lungsod sa Liloan ug Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. At aring pagtagad lubutaga mga higala sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka babae mga kaigalaan na disgrasya human na disgrasya ni mahigala sa 10-wheeler dump truck dito sa may barangay Mananggal sa lungsod sa Dalagit. Straight to the point. Na lang i-describe mahigala ning unsa pagkaunsa puira mga higala sa mga kaigsuunan ron. Samtang sa pikas bahin Sibuak Bishop Abitoy ni hulagway nga wa paghihapon hingpit nga matuman ang mga saad sa IDSA People Power Revolution. Tungod kay ang nasod binilanggo gihapon sa korupsyon. Straight to the point. Binilanggo sa political patronage o binilanggo sa personal nga interest sa pamulitika. Straight to the point. Si Bishop Abitoy apil mga higala sa mimarcha kagahapon atol sa selebrasyon mga higala sa People Power 1. Straight to the At point. aring pagtagad lubutaga sa atong paman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan na kanhi Presidente Rodrigo Duterte duga mga update sa mahigala no sa ubang bahin sa atong pag-update sab ni Presidente Duterte gitugtan gyapon nga dili makatambong sa katapusang adlaw sa confirmation of charges hearing sa iyang kaso ugmang adlaw. Straight to the Ang ataring point. pagtagad lubutaga sa mga higala sa atong paman-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya ato sa mahigalang ipadayon ang paghisgot labot ining mga presentations mga kaigalaan sa abogado sa prosecution labot sa confirmation of charges. Straight to the Ato point. sa mahigala nga hatagan og dugang nga diskusyon karon nga buntaga. Enough ba mga kaigalaan, no? Kung imo makita, gi-present mga kaigalaan do na toy speech mahigala unya pasalida dito daw PowerPoint presentation no ang prosecution mga kaigalaan wala pa makatubag ang defense. Pero ang uban mahigala murag katulgon nga nagatan-aw ha. Nga mao ditoy hearing mahigala sa ICC pero atong isgutan mahigala kay dunay mga presentation dito og ilang gi suwayan sa pag establisar nga duna mahigalay crimes against nakakommit si kanhi Presidente Rodrigo Duterte og crime against humanity. Straight to the So point. ilang gi pa himugatan nga widespread ni large scale mga higala kining maong panghitabo no og unya ila mga kagalang gi-present ang mga speeches ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Daw kung imong tan-awon mahigala gitahi-tahi pinagi sa mga clippings, mga video clips sa iyang mga speeches. Straight to the point. Pagsulti Duterte mahigala isog nga mga sinultian, naghisgot mahigala nga pamatyo na mga drug lords, motoy gitahi-tahi, gisumpay-sumpay, tan-awon ta kung maminaw ba o dawaton ba sa mga taga-ICC judges, no? Kini maong mga gisumpay-sumpay kay kung wa diha ang speech si Duterte, medyo how ang kayo ang ilang presentation dikin. Anak kasumpay-sumpay gud speeches mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ang pangutanan dako kanang sulti mahigala speeches ni Duterte enough ba nga makakonbikto niya? Straight to the point. Considering nga kining crime against humanity usa kini ka kriminal nga kaso ug ang quantum of evidence pag-prove mga higala is beyond reasonable doubt.
Straight to Mo the ni dakong kapangutan naron, ha? Kini iya mga speeches enough ba mga higala? Straight to Nga di pasiunahan naman ni Kaufman may gala Attorney Nicholas Kaufman nga kini nga klase sa presidente mahilig ni mo gamit og figure of speech. Straight to Na ato nang explicar karon butaga may gala tagantang ni pagtagadro nga butaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Senador Amy Marcos niduso og resolusyon nga nagtinguha nga mulusad og investigasyon sa giingong pag-deliver sa mga kanhi sakop sa kanhi mga sakop sa Philippine Marines og dakong kwarta ngadto sa lain-laing mga opisyal sa gobyerno uban usab sa mando ni kanhi kongresista Zaldico. Straight to the Ayay point. naapil ra ba mahigala Australianis ani? Naapil pud na hisgutan makigilaan nga dunay kwarta nga $2 million alang sa mga taga ICC investigators. Straight to the point. Kinahanglan gini imbestigar og klaro, no? Ato panawagan ni Senator Ping Lacson nga iya gini imbestigahon kay aron nga maklaro kung dunay kamatuoran di kinahanglan gini nga mo elevate ni ang dugang investigation ani kay kwarta kuno sa katawhan. Kung way kamatuoran at least matinaw ang tanan. Unya ang mga investigators sa ICC matinaw sad sila kay seryoso ning allegation oy indikin oy nga pag-anhi sa mga investigators sa ICC gigasto ang kwarta mahigala sa gobyerno alang nila, ha? Straight to the point. Kaya tarik pagtagad butaga. So, unsa may sulting Lacson? Si Lacson may gala ni ingon nga kinahanglan pa kunong i-verify mao ni mauna iyang gisuwatan mahigala na ang commander sa Philippine Marines og naunsa ni unsay mga background ani. Ha? So mura karon og ang attack ngadto na sa musulti mao na atakon. Ato ning klarohon ha. Ato ning klarohon kay murag medyo basi nagtuo si Lacson nga dili siya halata. Ang ato fair investigation lang. Fair investigation lang aron nga number one, kung di ni tinuod at least makaingon ta mahigala nga butang-butang ra ning gihimo ning 18 ka mga sakop sa Philippine Marines. Butang-butang ning ila. Pero kung tinuod ni dako ning problema, kwarta gud sa mga tao, nagoy ebidensya, nagoy mali-malitang kwarta, giukab pa gyud, yablihan pa gyud. Kwarta ang sulod, So ni confirm ni sa sulti ni Saldico, ni confirm ni sa sulti ni Orly Gutisa og karon wa na sa Orly Gutisa mo asara mga kaigalaan pero ni ay laing nang gawas nga 18 kabuok ka mga sakop sa Philippine Marines. Ato ni tagag pagtagad robutaga kinig uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.